Pagdumbol sa usa ka pick-up sa lalaking nagbisikleta sa may ML Quezon Highway. Sa lakbayan sa Lapu-Lapu nakuhaan sa CCTV. Si Luan meron din sa report. Alas 4:30 kagahapon sa hapon, nakuhaan sa CCTV kining usa ka lalaking nagbisikleta gikan sa Marcelo Fernan Bridge ug padulhog sa may ML Quezon National Highway. Apan samtang nagsubay siya sa center lane, kalit lang may change lane ang usa ka pick-up nga nagsubay sa right lane ug nadumulan ang lalaking nagbisikleta hinungdan sa iyang pagkatumba. Giilang biktima nga si Reiko Montero, 40 anyos, taga Tayud Consolacion. Sa pagkakaron, padayon pa siyang nagpaalim sa tambalanan. Samtang ang pick-up gimaneho ni Demetrio Amistad, 57 anyos. Ang nakasaghid dito is ang Mazda nga pick-up. Then pag-abot sa atong investigador dito, conscious pa man ang driver sa bicycle. So gidala sa ospital. Sa pagkakaron, gihold una sa kapulisan ang lisensya ni Amistad ug ang gimanehong pick-up samtang wala pay nakabot nga kasabutan uban sa pamilya sa biktima. Ning panahon sa pandemic nga menos ang mga pampublikong transportasyon, ubay-ubay na ang namalit og bisikleta aron lang may masakyan paingon sa ilang trabaho. Apan ang nakapait kay sagad sa mga national roads, walay mga bike lane busa delikado kaayo sa disgrasya. Sa mga motorista, kung maging defensive driver lang ta para makaiwas ta sa aksidente. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisda.